Ang kaluoy sa Diyos alang sa tanan. Roma Kapitulo 11 versikulo 25 hanggang 32. Mga igsuon ko kang Kristo, gusto ko nga masayran ninyo ang kamatuoran nga wala pa masayri sa mga tao, aron dili kamo magpasigarbo nga murag si kinsa gayud kamo. Ang pagpagahi sa mga Hudyo lumalabay lang ug hangtod lang kini sa higayon nga makumpleto na ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga mutuo kanya. Pagkahuman niini maluwas ang mga Israelyinhon, sama sa ginaingon sa kasulatan, magagikan sa Zion ang manluluwas, kuhaon niya ang tanan nga kadautan sa mga kaliwat ni Jacob. Ug mao kini ang akong kasabutan ngadto kanila. Pasayloon ko ang ilang mga sala. Tungod kay gisalikway sa mga Hudyo ang maayong balita, nahimo silang kaaway sa Dios aron kamo nga mga dili Hudyo mahatagan og kahigayunan nga maluwas. Apan tungod kay mga pinili sila sa Dios, ginahigugma gihapon niya sila. Kay gisaad niya kini kaniadto sa ilang mga katigulangan nga panggaon niya ang ilang mga kaliwat. Ug dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios mahitungod sa mga tawo nga iyang gipili ug gipanalanginan. Kaniadto, kamo nga mga dili Hudyo wala magtuman sa Dios. Apan karon tungod kay ang mga Hudyo wala magtuman kanya, gikaluy-an kamo sa Dios. Ug mao usab ang mahitabo kanila, nga bisan wala sila magtuman sa Dios karon, kaluy-an gihapon niya sila tungod kay gikaluy-an niya kamo. Kay gitugot sa Dios nga ang tanang tawo mahimong ulipon sa ilang mga sala aron ikapakita niya sa tanan ang iyang kaluoy.